Walay katapusan ug dili mausab. Mayo 30. Umari kamo ug makigtipon kamo kang Jehova sa usa ka tugon nga walay katapusan nga dili hikalimtan. Jeremias kapitulo 50 bersikulo 5. Ang usa ka pakigsaad, usa ka kasabutan, diin ang mga partido nagbugos sa ilang kaugalingon sa usag-usa sa pagtuman sa piho nga mga kondisyon. Sa ingon ang tawhanong ahente nakigsabot sa Dios sa pagtuman sa mga kondisyon nga gipiho sa iyang pulong. Ang iyang panggawi nagpakita kung iyang gitahod o dili kini nga mga kondisyon. Maangkon sa tawo ang tanan pinaagi sa pagsunod sa Dios nga nagtuman sa pakigsaad. Ang mga hiyas sa Dios gihatag ngadto sa tawo nga nagpaarang kaniya sa pagpakitag kaluoy. Ang pakigsaad sa Dios nagpasalig kanato sa iyang dili mausab nga kinaiya. Kita kinahanglang mahibalo sa atong kaugalingon kung unsa ang iyang mga kinahanglanon ug ang atong mga obligasyon. Ang mga termino sa pakigsaad sa Dios mao: higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong hunahuna, ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Mao kini ang mga kahimtang sa kinabuhi. Buhata kini miingon si Kristo, ug ikaw mabuhi. Lucas kapitulo 10 bersikulo 27. Ang balaod sa Dios gisulat sa iyang kaugalingong tudlo sa mga papan nga bato. Sa ingon nagpakita nga kini dili na mausab o mawagtang. Kinahanglang tipigan kini latas sa kahangturan nga mga katuigan. Dili mausab ingon nga mga baruganan sa iyang gobyerno. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi aron mahimo ang tawo nga mahibalik sa dagway sa Dios. Kini mao ang gahom sa iyang grasya nga naghiusa sa mga tawo sa pagsunod sa kamatuoran. Mga igsuon ko, ibugkos ninyo ang Ginoo, ang Dios sa mga panon. Himua nga siya ang imong kahadlukan ug himua nga siya ang imong kalisangan. Ang mga kasamok nga mga panahon anaa sa atong atubangan. Apan kung kita mobarog nga magkauban diha sa Kristohanong panaghuban, walay bisan kinsa nga maningkamot alang sa pagkalabaw, ang Dios magabuhat sa makusog alang kanato. Nasayod siya sa tanan natong panginahanglan, anaa kaniya ang tanang gahom. Makahatag siya sa iyang mga alagad sumala sa sukod sa ilang panginahanglan. Ang iyang walay kinutuban nga gugma ug kaluoy, dili gayud kapuyon. Uban sa kahalangdon sa makagagahom, iyang gihiusa ang kalumo ug pag-atiman sa usa ka malumo nga magbalantay. Dili kita kinahanglan nga mahadlok nga dili niya tumanon ang iyang mga saad. Siya ang walay katapusan nga kamatuoran. Dili gayud niya usbon ang pakigsaad nga iyang gihimo uban ni adtong nahigugma kaniya. Ang iyang mga saad ngadto sa iyang simbahan nagbarog nga lig-o na hangtod sa kahangturan. Himuon niya siya nga usa ka kahalangdon nga walay katapusan, usa ka kalipay sa daghang mga kaliwatan.